Mayong adlaw diha mga higalag mga igsuon, ani ana pud ang inyong programa ang TV Apologia nga gidumalaan sa Lay Catholic Apologists International. So ani ana pud ta karon aron pagtubag sa mga pangutana nga kinahanglan pa bang mobalik ang SSPX or Society of St. Pius X sa simbahan. Ang tubag, ang Society of St. Pius X or SSPX naa nadaan sulod sa simbahan, dili na kinahanglan mubalik pa. Kaya ang SSPX natukod ni atong 1970 pinaagi ni Archbishop Marcel Lefebvre dito sa Switzerland as religious congregation. Sama baan ng Benedictine, Jesuit, Dominican nga pundasyon nga mamahimong pari. Gitagaan pud ni sa Roma og decree of praise aron sila makapractice universally. Pero tungod sa problema nga doktrinal, pinaagi sa mga dagko lang mga reformasyon, ang Roma naghatag og kanang in charge nga maoy mututok between Society of St. Pius X ug ang Roma. Pinaagi aning presidente nila ni si Cardinal Castrillon Huyos diha sa Ecclesial Day Commissions. O ang kanhing presidente sa Ecclesial Day Commission na si Cardinal Castrillon Huyos, niingon siya nga ang Society of St. Pius X wala gawa sa simbahan. Ang ingon pa niya, they are within the church. So, ang otoridad nga musulti nga ang Society of St. Pius X kung Katoliko ba sila o dili, mao kini Ecclesial Day Commission nga ang presidente nga si Cardinal Castrillon Huyos nga niingon siya ang Society of St. Pius X naa sulod sa simbahan. So mao toy unang tubag. Ang kaduha, si Pope Francis naghatag pud siya og faculty sa Society of St. Pius X. Ang faculty mahatag lang na siya sa mga pari nga naa sulod sa simbahan. Wala lang mohatag si Pope Francis sa mga pastor. Kaya ang hatagan ng ana according sa canon law, naa lang yun na siya sa mga pari sulod sa simbahan. So klaro kay tinaw og tataw nga ang Society of St. Pius X naa sulod sa simbahan ug dili na kinahanglan mo balik pa. So again, ang Society of St. Pius X Katoliko naa sulod sa simbahang Katoliko.